Hi guys, padung Remisor Center guys. Kaya magpabakuna ni baby. Dari tricycle kita. Sakay nas precious guys kay jang tricycle. Unang sakay ni baby sa ijang tricycle guys. Hello Mami Ninay. Kumusta man ka diha? Salamat Mami Ninay. Kanang ipandar. Turok ron ni baby guys kaya des nagi o mana turok karon siyang schedule ya tara ito na ta. Magpag-realize tayo kasama rin po ng certified cancer exam, breast exam din po para sa mga kababaihan, mga pananay na kagaya ko. Maganda po yan para malaman po natin na kung maaga pa kung tayo po ay may problema or wala. Mas maganda po, malaking wala. Kaya huwag po matakot, huwag po kabahan. Magpalista lang po dito sa court. Meron po tayong gatos na mga staff at sa planning para po dyan, para ma-screen po kayo. Reproductive and family planning as well as cervical cancer. Magkakaroon po kami ng activity ngayon na sa mga kababaihan na 30 to 49 years old o kahit na mas mababa pa sa 30 years old. Magsa-cervical cancer screening kami as well as breast examination. Kung gusto nyo pong mag-avail, andyan po kami sa cover code nyo. Pagkakataon nyo na to, kasi dumadami ang kaso natin ng may cancer sa kuwelo ng breast at cancer sa puso na hindi nyo nalalaman. Hindi nyo kailangan maghintay ng sintomas o nararamdaman bago magpa-examine. Ngayon po, pwede natin gawin yun. Ngayon, i-avail nyo na po kung ganyan lang kami nandito. Nagkakaon, nandito kayo lahat. Ako po ay nag-insayan sa lahat ng mga kababaihan na magpa-examine. Alalahanin nyo po, napakagastos ng magkaroon ng cancer. At affected lahat. Affected lahat, buong pamilya, pera nyo, panahon nyo. Kaya huwag nyo pong isawalang bahala. Ito ang aming programa na ginagawa. Please lang ha. At yan naman po kami sa likod. Pagkatapos po ng aming tapos po ng bakuna, pwede naman po kayong pumunta. O kaya, iuwi nyo muna yung mga anak. Tapos balik po kayo kasi hanggang alas 12 naman po kami dito. Okay? May katanungan po ba? Sige, may tanong daw si ma'am. Ako daw eh. Okay, pwede na po. Ilang buwan, kahit po nakakapanganak pa lang pwede na. Pero ang importante po sa amin, walang dugo. Okay, ganito po yan ha. Kung kapapanganak nyo pa lang, siyempre maraming dugo, diba? Pag wala na pong dugo, saka kayo magpa-cervical cancer screening. Pero hindi po natin magagawa ang breast examination. Kasi, pagkatapos nyo pong panganak, siyempre magpapasuso tayo sa loob ng 6 na buwan. Diba? Ikaw, maabot pa ng 2 taon kung gusto. Pero after 6 months, mas maganda na yun kasi wala na talagang pagburugo at saka tapos na yung pagpapasisyon nyo, tinatawag natin breastfeeding. Pero sabi ko nga po, minsan yung mga bata, kahit kasi yan, 6 months, gusto pa rin. Wala pong problema doon. Okay? Kasi wala pong menstruation na pwede natin i-examine ngayon. At saka po yung mga hindi may anak na 6 months dito, hindi pa po pwede kasi alam mo, magkakamali po kami ng sama sa suso nyo. Okay? Sige. Kahit anong edad nyo, sige, go lang tayo. Kasi bakit? Bakit kahit anong edad? May limitation kaya lang dumadami ang kaso ng cervical cancer at breast cancer. Kaya hinihikayat namin kayo na magpa-examine. Center guys. Okay. Bakuna ng baby. Bahala kasi tao. Baby sige kuan. Sige galingit kay nga sunod siyang daghan na magtao. Ano daw nga tao no?
Nangajig tao. Nangajig tao, no? Gaba. Huwag pa may tawagan, guys. Eh, bali na pa ito speakers. Kaya naghanap mga ajig tao. Kapag minasa jog, ari. No, pagkabutan mo, wana. Napo nakabuot. Patay na? Patay? Nagtao, no? Nagtao? Makalo? Tupulkan na makalo. Dami ya musuh dia sa Porto. Katong to si baba mana sila gitawag. Isa-isa musud. Ano po guys? Sila ras si baba guys kay bawal di man pwede nagbana. Ito na supaw guys. Sud na. Diyan na miss bye guys. Pibawat arang inita. Remote ka jo. Tapos pa sud nag-ilis ni baby kay ipaningat pos baby kay alimuot og sinina. Nag pajama pod dugay ka jos kuan. Center dugay ka jo may pila nya. Wala ba day gapoy bakuna? Sa tingan me? Pinta vaksin wa das unang buwan wa karon pod wa gihapon ningan ra nga pasensya na jud kay wa kuno bakuna wa kuno wan kanang way bakuna ni abot sa barangay tibuko nung barangay wani ni abot nga bakuna nga pinta oy lang pus baby. Doon na magtulo na kabuan o pay bis kay turok to niya sa unang buwan wa man nireklamo sa pa nga nang wa ngira magpasensya na jud ma'am kay saan nga wa man din abot kuan lagi po na kuan guys agantay polio mura po ipatak ya naik kuan bakuna sa kuan man pod private mahal man pod kadyo 5,000 kapin man ang kuan sa private kung sa among gi pasikapan ni baby sa jang pedya na ilaha 5k kapin ya alamang mahala taas kadyo animasi lagi mi sa health center sa barangay diya kay sige malamag pasensya unang buwan wa nganto katong sila sa nanay kay diha may niari nga mga taga BSW yang schedule mi ngadto kay isa ka buwan og duha ka semana wa schedule mi balik karon wa gihapon schedule na pud mi balik June 19 na pud pabalikan isang buwan susduga ja pa kadyo si baby tulo na ka buwan paghapoy bakuna nga kuan pang first month pangitaan na lang manigpaagi guys ug asa bakunahan si baby mahala lang mahal basta kay bakunahan si baby wala po ko biyaheron kay ang bang iba na sumpaw dala mo tricycle yaw kung biyahe na mo tayo nang sakay ni presyo sa isang tricycle nagsakay na siya sa isang tricycle panginabuhian ni tatay naman dia dani palit mig kon guys
Ang masupaw nga gusto nila bangus. Kahit may bangus sa kabuok rapod anja alda man ang pangbangus guys nahalang ipahiluan anja kamunggay nya pa pagkug sa ka bugkas nga sa luyot kay si upaw gahi na pag ijang kuan pupo sige na pag tubo kakaon na pag sa luyot mo humok maginyang tae palit lang po sa bugkas nga kuan guys nagkuhan na may ganja na mahaw gamay paan niya magluto pa ko dingag pa may paniod to dagbangos guys halagang 128 munggay sa saluyot hindi laman isa guling saluyot sa amunggay guys lain na siya ilaga ra. Na magluto sa ko guys. Danas na tayo undoy guys, nagharus nas kamunggay kaya magsabaw mi og isda. Kaya gamang gipumahogan dya. Panra og kape. Dya kuha naman. Alas 10:58 na, nugaga naman itong pila-pila dya pagkamunawa, day bakuna, di po sila maingan nga, wa di ay. Baw, ano sa pa? Nireklamo lagi ko ganina sa tigkuan dito sud nganong wa pa nga gamang bata mag 3 months na daw pay turok nga dapat isa ka buwan o 2 ka semana turukan na anta sa pinta dyan sama dyan mga wa man dyan daging naman ko nga gusto ko no pa private na kung private 5k naram galing sa center nagpakuan kay arong makakuan mig libre kay wala gi kabayad di naman og magdali ko no na akong center na akong 5 private 5k ko no daging nan nga anong ipa-private namin nga kinahanglan naman dyan na sa libres gobyerno. Naalagi ko no pero maghuwat na lang man dyan ko no ganun sa late nas baby kay 3 months na lang mas baby wa paghihapon maturuki. Mas madwali ka may gawas-gawas po dari dyan agamar mo dyan mga silingan dari kay daghay gipang sa tingan dari tingan po puwa. Marabitaw kuan guys. Ug sa buhol pa na kanang naay dap aga bibi kay kanja puwa rashes naman siguro ni kay arang inita man tungod sa kainitin sa panahon. Ja pabalik ko na pud mi karong sunod buwan. Bantay lang jud sila guwag gihapon. Ja sa ning adto mi gunja ni abot mi sinter alas 7:30 pa. Naghanay na kapila. Ika na po nami. Dugay pa jud kadto sila magkuan kay daghan man ta pa stop dugay man pud sila magtimbang, magsukod pa pud nga na. Pila-pila dya pag-abot tapos ato na pa dong sa turok wa man day gihapoy bakuna agaban man ditong agaban nangutan ako nga agaban na agkuan ditong ila mga siyam na kabuan measles kuno wala ko tong ila measles na agkatong mga parehong baby wa pa lasag dinalaman kaluyan na mangyapos Ginoo nga balag wa pay turok ug nga uban ra butong bata dito among kasunod kini gipang ubon ay pang sipon kay Ginoo ang pos baby. Nak no, sama na muli na naman tagbuhol na ni nak. Basig na adid to. Nga ba ning wa man dini. Nga pasalamat tayo migdako sa among mapagmahal nga igsoon ni Kristo, si Mon Shugster. Di ka na dahil mon sa kuan. Nagpa-immunize baby, gihapon maturukis baby. Kaya kadang salamat sa imong pagmahal. Nga di bata. Natuog na naman yung taon dito bisag arang banaa kay alingit na kay uy alingit na kay aramang banaa kay naman po event sa court good naman roy check up kuno sa nga badge nga kisa tong gusto mo pa check up nga ibawag na kuno cervical cancer pwede ta kumapil sa kay Loy man pus bibi daghan na magtawo pila-pila pa garang inita adi pud pwede kang ipadang undoy kay na maghila kay mututoy manaha. Ano ito na mi guys? Supaw. Ara mo sabaw guys. Isda. Pisalit nga bi eh. Mga antanin nyo guys. Andiyan mga tayo mga video guys. Kuman na may paniod to.
dito lang may dojan ni upaw nangaon ako orang ibutang tontoy kanang styro may mong himong lamisa kay aron di na mo barag si upaw kay si baby mo kay pakatug nas dojan yung mata na pod looy mong butang ra ito skilid ni upaw ang styro nangaon mi ang background guys ang styro guys ito na kwarto babaw unsa kay nang hinlo malay ko butang mo na kurtina agi babaw na hindi naman siya marang mo ginaog wa na mo pa na isuot itong tong ra diha nya dan salamat sa tanan nga nagmahal nga way bugto way puas salamat yung tanan og sa maninay ni baby isa kay nas precious mamininay ginja sa tricycle ni siya gida na gahapon kay mo service naman karon ito center ano na yaran po ni diyang lingi-lingi tanaw po na drive na so na kay mangurap it man ni upaw kuno sakit ta sikil kay si nanay kay lahi ba siya na yung masahero ra kay may pakialam mong naday kuan bata sa bugong-bugong na dagan sus ay wave siya na nilubak ala diretso ra gyapon. Yan, salamat yung tanan guys. Huwag mo na naman to i-update na naman mo sa panibibig po bakuna kung makahawat ba ito sa center barangay or mga tubaw private makakita og nakasindaw tag sisiyo itatag kwartatos o andahan magdada na lang mas presyo sa private pohon sa man gani para hindi po si Jalooy kaya nag-relate na og bakuna hangga orto guys salamat yung tanan dahil pa rin ang one na episode video kay pandidi nagpatuog ni baby o tayo pagkatuog orto guys salamat yung tanan o amping mo permi o God bless us all peace.